Usa ka pampasaherong jeep sa Davao City ang nangdaro og laing tulo pa ka sakyanan. Siyam ka tawo, samdan. Sa CCTV footage makita nga naghulat og masakyan kining lalaki dihang kalit siyang nadaro sa usa ka pampasaherong multicab alas 4:40 Lunes sa hapon sa MacArthur Highway, Matina, Davao City. May nalang kay napugnan sa gutter ang ligid sa multicab, busa wala na ipit ang maong lalaki. Gani mitabang pa siya sa pag-abli sa pultahan sa multicab nga mibangga kaniya aron makagawas ang pasahero sa atubangan niini. Apan ang maong multicab nabangga sab di ay sa laing pampasaherong jeep nga nakabangga sab og van ug kotse. Sumala sa kapulisan, siyam ang samdan nga sagad mga pasahero sa multicab ug jeep. Usa kanila ang padayong ginatambalan sa ospital samtang na-discharge na ang uban. Padayong ginaimbestigahan ang maong hitabo. Kasong reckless imprudence resulting in physical and damage to property ang atubangon sa nakabanggang PUJ driver nga wala na mihatag og pahayag.